Josue 14. Mao kini ang yuta sa Kanaan nga nadawat sa katawhan sa Israel. Gibahin-bahin kini ni Eleazar nga pari og ni Josue nga anak ni Nun og sa mga pangulo sa mapanimalay sa mga banay sa Israel. Sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises ang yuta sa siyam og tunga ka banay gibahin-bahin pinaagi Gripa. Gihatag ni Moises ang usa ka bahin sa yuta ngadto sa duha ka banay ug tunga sa silangan sa Jordan apan wala niya hatagig yuta ang mga Levita. Ang mga kaliwat ni Jose gibahin sa duha ka banay, Manases ug Ephraim. Ang mga Levita wala makadawat og bahin apan nakadawat silag mga syudad nga ilang kapuy-an og mga pasibsibanan alang sa ilang mga baka o karnero. Gibahin-bahin sa katawhan sa Israel ang yuta sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Ang katawhan sa banay ni Juda miadto kang Josue sa Gilgal. Giingnan siya ni Caleb ang anak ni Jephunneh nga kinisihanon. Nasayod ka sa giingon sa Ginoo kang Moises, ang alagad sa Dios didto sa Kades Barnea, mahitungod kanimo ug kanako. Nagpanuigon ako og 40 sa dihang gipadala ako ni Moises nga sulugoon sa Ginoo gikan sa Kades Barnea aron pagpangispiya sa yuta. O gibalitaan ko siya bahin sa akong nasayran. Gihadlok sa akong mga kauban ang mga tao. Apan nagmasinugtanon ako sa Ginoo nga akong Dios. Unya gisaaran ako ni Moises nga miingon, tungod kay nagtuman ka sa gisugo sa Ginoo nga akong Dios, ikaw ug ang imong mga anak sa kahangturan makapanag-iya gayud sa yuta nga naataakan ninyo. Miagi na ang 45 ka tuig sukad isulti kini sa Ginoo ngadto kang Moises. Panahon kadto nga ang Israel milatas sa kamingawan ug hangtod karon buhi ako tungod sa Ginoo. Tan-awa 85 na ang akong edad, ug basko gihapon ako karon sama kaniadto sa dihang gipadala ako ni Moises. Makasuga ko gihapon ako sa pagpakigubat ug sa bisan unsa nga buluhaton. Busa ihatag kanako kining kabungturan nga gisaad sa Ginoo kanako niadtong adlaw sa pagbalita ko ug sa akong mga tawo bahin sa atong naispiyahan. Miingon pagani kita nga ang higanting mga tao nga kaliwat ni anak nagpuyo sa dagkong syudad nga kinutaan. Kung mag-uban kanako ang Ginoo, abugon ko sila sumala sa gisulti niya. Gipanalingina ni Josue si Caleb ang anak ni Jephunneh nga kinisihanon o gihatag kaniya ang Hebron. Ang Hebron ila gihapon sa makaliwat ni Caleb tungod kay nagmasinugtanon siya sa Ginoo ang Dios sa Israel. Kaniadto ang Hebron ginganlag Kiriat Arba. Si Arba mo'y labing gamhanan sa mga kaliwat ni anak. May kalinaw na karon sa maong dapit.